Ka magigsunod-sunod na ko ha, Troy. Kaya nagpaabot mo ko sa imong tubag. Di ba nisulti naman ko nimo kung sa'y tubag na ko? Dili ko. Kaya di pa ko pwede makuyab-uyab. Mapatian ko sa kong amahan, anak. Pero nakagusto ka na ako, di ba? Oh, Nga nung ka makatingog. Kung ang rason ra nga, di ko nimusugton kay mahadlo kang mahibaon si mong papa nga naguyab-uyab na ka. Aw, itago na to. Troy. Hala pa, Troy. Uy, gisugot ni mo si Troy? Oday. Uy, yes, papa ni mo. Unsaon naman lang? Mag-amping lang may pirmi nga dili may masakpan, day. Kaya ikaw niya na. Asa man? Ato ta sa akong boarding house. Wato man ako mga barkada. Ipaila-ila ti kanila. Oh, sige. Dali, dali. Oh, mingaw lagi. Ha? Hain man imong mga barkada. Unya pa to mga ni. Ha? Sa ato pa, kita rang duha? Kita rang duha din sa pagkakaroon? Oo. Di pa ka na nga makalugar atong dawa. Dili ko, uy. Ngayon di man ka nga uyaman ta. Oh, Troy. Troy, ayaw pa. Dili palagi ko anda man yung butangan. Troy. Kabala ka. Ako'y bahala ni mo. Troy. Troy, please. Please, maluoy ka. Maluoy ka. Kalain. Ikinom ko. Pero nagsakip akong suka. Patay. Patay ko. Huwag ka magbunga ang gibuhatin, Troy, na ako. Magpiti ko. Unsa? Mabdos ka? Oh, Troy. Saan ni nato? Dili na ako matago hangtod sa hangtod ni Papa. Unya nag-eskwela pa santa. Sa di madugay, maklaro na unya ning akong tiyan. No. Huwag ko'y baw. Unsa'y buhato na na eh. Sorry pero di ko malubag ra. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Na, nagpamabdos ka? Nyawa pag yung amahan nga mubaro ka ng imong gimabdos? Opa. Alayas! Layas ug ayaw nagipakita nako hangtod sa hangtod. Wa ka cute masayo o kituulan. Salamat kaayo, ate, ha. Ikaw ra gyud ang nahibaw-an ako nga kasaligan. Kay suod man kay mo si Mama sa buhi pa siya. Ayaw ka bala ka, day. Wa man ko'y pamilya. Maong andam ra gyud kay kumutabang nimo, day Belen. Salamat kid kaayo, ate. Hatagan sa pagkatrabaho. Ikaw maoy sa liga nako nga maoy mabinla nako sa kong tindahan. Sige, te. May problema na ako. Kabata pa na ako. Pero wala ko makapadayon ng eskwela. Huwag kaning akong gimabdos, pinakaingon. Bisit ka! Bisit! Bisit ka sa akong kinabuhi! Bisit ka! Bisit! Bisit! Uy, naunsa maning bata nga nagsigi manighilak. Gigutom na tingali ni Day Belen. Basta din na, ati, uy. Kapoy ba anak niya? Uy. Mahilak kaayo. Ayaw pagsultik ingon ana, ha? Natural ra baya doon as bata nga mo hila. Da! Wasa ko'y labot anak niya, uy. Belen, ayaw ana, ha? Anak na anak nimo.
banggaan ni bata. Kay basi may magmahay ka kung simba ko mawa ni siya. Ate Amanda? Ate, mga ona ta. Ate. Ate, mga ona ta. Aniya naman ninatog sa Ate Amanda. Ate. Ate? Oh. Ate Amanda? Kinuko. Wala naman yung magginawa sa Ate Amanda. Tabang! Tabang mo! Wala na si Ate Amanda. Patay na siya. Huwag na ko'y kaabag sa kinabuhi. Wala ko'y mahimo. Kita na lang yung duha, Janice. Di naman sa kaha. Nganong karon naman ka na uli? Nagbuhat mi og group project, ma. Ha? Group project? Basta nagbiga-biga na ka, ha? Wa ma, uy. Nagsulti man ko sa tinuod, ma. Ay, gikog baka kay Janice. Kay makatilog yung ka na ako. Janice! Masa makadiha, oy? Wapa ka mau magkaligo? Sige lang kay mga aunat ta. Kadugay ba? Ay, susihon ko gani, bi. Janice! Kadugay ba ni mo diha? Oh. Ngano nagsuka ka, ha? Gawas diha, be! Nausa ka? Mabdas ko. Unsa? Kinsa na ka mamabdos ni mo, ha? Kinsa? Ang akong classmate. Kinuo ko ni mo, Janice. Mo na yung resulta ng pagdugay ni mo kuli. Nagbiga-biga ka kid lagi. Layas! Layas! Lakaw nito si imong laki. Layas! Unsa ba nahitabo sa akong kinabuhi? Anong puro naman lang kapait ang akong giagian? Pila na kaadlaw nga wa din ni si Janice. Nag-irusara na lang yun ko. Oh, kinsa man ron. Nang! Nambilin! Kinsa man ron. Nang! Ano man, ha? Si Janice ba? Da sa ospital. Ha? Unsa? Day, kinuo ko. Kinuo ko katagan ba ni mong bunog? May gali kay nadunggan na mo nga nangayong tabang Janice. Wala tang may siyang kaipon. Tagapikas barangay na day ang iyang kaipon. Oo. Silingan na mo. Janice, paselo ako. Pero kahibaw ko nga, malipay na ka. Kay wa na magdaog bisit sa imong kinabuhi. Mawa ako, ma. Janice, ayaw pagsulti, anak. Tinuod man, ma. Di ba? Dili naman gani ko ni mo, mahal. Mahal ta ka. Mahal ti ka. Ayaw pagbuhi, day. Pasilo ako nga wa ko makasulti ni mo, anak. Pero mahal ti ka, anak. Salamat, ma. Anak. Janice. Janice. Nak ayaw magpiyong. Janice.
Anak! Janice! She lives on in the early morning. Nang po nga mahal ti ka, muna akong gidaw ug maayo sa akong anak. Guilty kaayo ko, nga wag yun na ako mapabati niya sukad pa sa bata pa siya. Ug dako ang akong pagmahay, tungod kay uwahay na ang tanan. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalan kaagi ni Belen nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, slipping through my fingers. Ang maong kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag mga suking ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakal. I-address lang na ining tulumanon handumanan sa Sakawit Carol RMN Production Center Studio Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan so sa ka. Pwede ba ako na lang ulit ang lalagi mong nasasambit? Baka sakaling mabago tagpo ng isip mo, kaya tinatanong ko na baka kasi pwedeng ako na lang. Mayong adlaw kanyong tanan nga tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawga lang ko sa ngan nga Mark. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pwede bang ako na lang ulit? Hindi ako magagaling, pero baka pwedeng ako na lang ulit. Hayaan mo, ika'y tulungan ko, hanapin ang lugar sa puso mo. Siguro kahit o di ba ako may darating, buhay na nakaraan, ako sana'y pakinggan. Ang hiling ng puso ko, nanabig ang buhay ko sa iyo. Araw nang iwala ako, pangingin, magbalik na sa aking piling, baka kasi pwede ako lang ulit. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Negros Oriental ang atong matatampo nagdasangan nga Mark. Lakaw sa ko ma, makita mi si Yuna. Nahala, sige. Pero nak, ayaw in taon mo og pada sa inyong debate, ha? Ay, kuyaw og mumabdo si Yuna. Naibaw baya mo nga dili uyon ang iyang mga ginikanan nimo. Likay lang yun o sa anak. Unya na lang na kon ma-okay na ang tanan. O ma, ay ka bala ka, good? Ato na ko ma. Hindi ta kagingunaan nilang ta permi, bib, no? Malinawon. Lagi, kanang dili na magunaon na akong
Nabay makakita na to. Abi ni mo, babe. Di ka pa ako sa itong sitwasyon. Na magtago-tago ta. Saon. Supak mo sila na to. Pero, babe, may kabala ka. Bisan og supak sila. Dili ko musugot nga magbuwag ta. Mahal kay tika, babe. I love you too, babe. Buwan na kapit ang nilabay. Pero, dili gud mawa sa kung nahuna ang nahitabo na mo niyo na. Ako mo'y nakauna niya. Dili ko mo piyak niya. Uy. Siyo na. Nanawag. Hello, babe? Babe, Oo. Nganong naghilak man ka? Ha? Doon sa kanila, babe? babe, mabdus ko. Unsa? Mabdus ko, babe. Huwag nahibaw na sila si Papa. Oo niya, babe. Unsa may sulti ni Papa nimo? Panihon ka sa bahay, babe. Kuyog imong mga ginikanan. Unsa? Ha? Paadtuon mi sa ginikanan ni Yuna? Kuan mo gud ma. Mabdo siyo na ma. Unsa? Mark, di ba giingnan? Oo, lagi ma. Oo. Pero wag yun na mo kapugya nga mong kaugalingon. Kanus aman ta mangadto sa ila. Mo text ra siyo na ma. Tana, Mark, kadugay ba mo diha? Naglibog pag unsa yung sulubon ma. Ha? Ano man? Magpurma lang ka ko mano. Aron disente kong tan-aw sa ginikanan ni Yuna. Og basinday og gipatawag mo kay ipakasal nami. Nakuha ta kay bago sa plano nila, uy. Pero kung ipakasal mo, mayo. Lingkod! Kailan mo na yun na? Mura kabayag na matiyan. Babe, ayaw pala bigilak. Maunsa niyo ng bata. Ay kabala ka, na ako. Babe, may pagwa ko mo text mo. Gusto na. Paminaw na to ang isulti sa imong papa. Basin og good news ni. Basin og ipakasal ta. Kana mo'y dili mahitabo. Gipatawag ta ka. Aron pahibawon ka nga mularga na siyo na. Og ako siyang kuha ang cellphone aron dili na siya makakontak nimo. Pa! Payot kay ko ma. O kung nahimo sa diyang dingon ng papa niyo na nga pabuwagon mi. Wala ko makasukol. Anak, may rason kining tanan. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Dili na ko makakita niya ma. Dili siya na ko makita ang among anak. Mark, Brad, sakto no eh. Kubog man ka. Kaya ba na ko, Brad? Mark, sakto na na, uy. Ang binang baso, bi. Ay, luluga, good. Bina. Brad. Pagtarong probi. Ang uli na biya ko kay nangita ng asawa na ko. Lakaw na lang, bro.
Kami na lang ako pakatulgon sa bahay si Mark. Sigurado ka? Lagi, lakaw na. Kay basig sa gawas sa nimo, mapunita na imo mga sinina. Sige. Una ko niyo, Brad. Mark, sakto na na, uy. Ay, napalabi. Ito na na ba? Mark. Mau ba? Mablos ka? Oh, Mark. Aw, kung ako na, pakaslan ka. Mark. Paspas kinita po. Murag ganus alang nga. Nagka-istorya mi niyo na. Pero, pila na di katuig ang nanglabay. Oh. Kinsa man yung nanawag? Unknown number man. Hello? Mark. Oh. Yun na? Ikaw ni? Yun na? Asa ka? Nauli na ka sa inyo? Ibalik na ka? Oh, Mark. Nauli na ko. Magkita ta, please. Gusto ko makakita ni mo. Ganin na rata din pero wa pa kita magka-istorya. Nalipay lang kung nagkita ta, babe. Ayan ako tawag ka na, Mark. Wa na ta. May asawa ka na, dili ba? Napugos lang kung pakaslan siya. Kaya napamablusan ako siya. Babe, ang atong anak, kumusta? Dako na siguro, no? Pwede ko makakita niya? Oh. Yun na? Ngano? Unsay nahitabo sa atong anak? Wa na siya, Mark. Dugay na. Nakuhaan ko paglarga na ako kay sige ra kong hilak. Sige kong kaguol. Pero ningon ko sa kong kaugalingon. Nga dili na ko mohilak. Kaya nahibaw ko nga huwaton ko nimo. O nahibaw ka nga balikod ka. Pero nga nung waman ko nimo huwata, Mark. Dili pa na ko nimo mahal. Yun na. Pila ka tuig una ka nibalik. Unya magdahom ka nga. Nga naapaghihapon ko na nga napaabot ni mo. Pero mahal ti ka. Mahal gyapon ti ka, nahibaw ka na. Kung mahal pa ko nimo, nisalig og nilao mo ta ka, Mark, nga balikon ti ka. Babe, please. Ingna ko nga mahal pa ko nimo. Mark. Sakto ko, di ba? Di ba? Mahal pa ko nimo. Sakto ko. Utang buot, Mark. Sakto ka. Pero sakto na. Wala tayo ang ibalikan pa. Miniyo ka na. O wa ko'y plano nga magubag pamilya. Yun.
Pwede ba ako na lang ulit ang lalagi mong nasasambit? Baka sakaling mabago takbo ng isip. Dako akong pagmahay, ngawan ako uwata siyo na. Ang naginusarang babae, nga mo'y akong gipangandoy nga ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Pero awahin ang tanan. Gusto ko mang ipadayo ng among love story, pero dili na pwede. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong sugilanon. More power sa RMN.